Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Cebu Philippines Standard Time, datay 1 minuto ang nakalabay sa alas 3 sa hapon. Sugbo, Kabisayan o Mindanao, maayong hapon. Welcome sa atuang tulumanon ang Dr. Bombo. Sige hapon ako inyong magkauban na Bombo Suzette, Bakal Sorafos. Kumusta mga kabombo ang inyong tagsa-tagsa ka mga kahaponon ako manghinaot? Nga naa kamus maayong panglawas. Ingon man nga naa kamus sa luwas nga kahintang mga kabombo. O gadia karong Domingguha mga kabombo, no, ang Palm Sunday, no, ang linggo sa palaspas mga kabombo. Nakasimba na ba ang tanan mga kabombo? Nakapalit na ba o lukay? Siguraduha po na mga kabombo ang inyuha karon nga mga lukay nga nabinditahan na ha. Mamay giingon karong Domingguha nga bindeta lukay mga kabombo. So ipalit ninyo sa lukay, no? Siguraduha nga mabinditahan na mga kabombo. So, muna na uban nga di pa musud simbahan mga kabombo, mo palit og lukay sa gawas na daghan na maligya mga kabombo ay pa mo tambong og misa, no? Kay after sa misa mga kabombo anha na magbindeta, no? Ang pari mga kabombo, i-bless na nila pinaagi sa holy water ang kanang mga lukay. So diha na mahitabo after the mass ang bendeta lukay mga kabombo. Kana mga uban, palit ratag lukay mga kabombo unya wa day na nabinditahan, no? So unsa may purpose mga kabombo ni anang inyuhang lukay. Kundi man gani na ninyo pabinditahan, nakamo na lay paghimog lukay unya ibutang sa inyong mga pultahan. Mga kabombo na karong Domingguha mga kabombo kay mao na ron, no, ang start sa Semana Santa mga kabombo, Palm Sunday. Ugmang adlaw magsugod na mga kabombo, no? Ugmang adlaw Holy Monday na, no? So ugmang adlaw usab mga kabombo, ako ana lang pud ilakbit nga sugod ugmang adlaw dili sa ta mo gamit og drum mga kabombo No, mingawon ko aning drumstick, no, sa usa ka semana Bombo Jake. Wa tay gamit sa tong drumstick mga kabombo, no. Kay Semana Santa man, no. So manghilom sa tang tanan. Start sa Holy Monday mga kabombo. So anyway, taas pa ang oras, no, katong mga aduna pay gilakaw, mamahimo sa gihapon mo nga mo apas, no, sa mga misa, ablira ang mga simbahan mga kabombo, no, o gaganahan mo mutambong og misa, no, unya magpabendeta lukay mga kabombo. Karong hapuna, lain na usab mga kabombo ato ang pagahisgutan, may kalabutan mga kabombo sa ato ang pag-amping, no, sa atong kinatibuk ang panglawas mga kabombo. Na ako'y pangutana ninyo, kung naamoy tupad mga kabombo or naamoy kaila, naamoy suod nga higala, or even ang inyuhang uyab mga kabombo, no? Unsaon nimo sa pagsulti nga baho siyag ba mga kabombo? No, di ba? No, kana bang offensive kaayo? No, gawas lang mga kabombo kanang mga binuang lang ninyong managhigala, buhog ba nimo giga ka ng mga imuhang mga higala mga kabombo nga mga tabian kaayos tanan, no, nya ingno na lang ninyo nga buhog ba nimo unsaon nimo pagsulti sa usa ka tawo mga kabombo nga baho siya ba nga di siya ma-offend, no? So dapat mga kabombo ang kini karon nga dapat ato ang sabton nganong ang usa ka tawo mga kabombo baho man ug ba nganong naay tawo mga kabombo nga bad breath, no? Kana bang dili baya tanan mga kabombo bad breath tungod kay wa say toothbrush, no? Moingon ka nga
buhog bo ni mo panut brush sa doy. Moingon ba yan na mga kabombo no? Wa man tingali kay toothbrush pila na kasiman na. Kay baho ang gigagbaba no? And that is very offensive mga kabombo. So kana bang ang tao mga kabombo nga bad breath naa siya'y mga underlying causes. Ngano man mga kabombo nga baho man siya baba no? Ngano man kahana siya nga wa man gyud siya ayo-ayo bisag wa ka kahibaw nga taga-adlaw na intaw na manut brush mga kabombo unya sa usa ka adlaw kapila na sa nanut brush kay hibalo po siya siyang kaugalingon nga baho siya baba pero unsaon man mga kabombo sa kapila pa sa manut brush hasta yang dila yang toothbrushan mga kabombo baho man gihapon siya baba. So mo na nga naay mga causes no naay mga hinungdan mga kabombo ngano man nga bad breath no ang isa ka tawo mga kabombo. O kana mao na ato ang pagatukion mao na mga kabombo ato ang hisgutan of course kauban sa gihapon ato unyan taud-taod mga kabombo si Dr. Jonel Dalanon mga kabombo. Dataya 6 minuto sa kalabay sa alas 3 sa hapon. Ato na nga palutson mga importanteng pahinumdom sa Pikas Lawak. Standby. Dili na mapugnan ang pagtaas sa temperatura nga mosangpot sa mga heatwave nga og dugay nga tinginit. Kini mamahimong mo resulta sa pagkunhod sa supply sa tubig, makaapekto sa agrikultura ug sa adlaw-adlaw nga makalihukan nga nanginahanglan og tubig. Hinungdan ganing pagsulod sa Marso, hilabihan ang pahimbangno sa mga ahensya ingon man ang mga sakop sa mga kabomberohan nga doble nga magbinantayon ug makig-cooperate aron makunhuran ang mga sunog nga muulbo. Din usa sa mga pangandaman tungod sa kainit sa panahon. Gani, ang kaning kainit nga natagamtaman na sa pipila ka bahin sa nasod, mulungtad pa kini sa buwan sa Hunyo, hinungdan nga kinahanglan ang matag-usa ka nato batasanon ang mag-save og tubig. Basilica Minore del Santo Niño. Ang Basilica Minore del Santo Niño, usa na usab ka makasaysayanong simbahan sa dakbayan sa Sugbo. Mao kini ang Pinoy-anan sa gitahod nga estatwa sa Santo Niño. Ang Basilica usa ka pilgrimage site ug usa ka testamento sa lawom nga pagtuo sa Sugbo. Danggit, laing ilhanan ko maghisgot usab kita og Sugbo, usa ka dilkasi nga sikat sa laing rehiyon ug inguman sa laing nasod nga gikan sa atua. Ug mao kini ang danggit, inasinan pinauga sa adlaw nga rabbit fish. Ang mga isda gipikas, gilimpyuhan, giasinan o gibulad sa mga dry rocks sa ilawom sa adlaw. Ang danggit sikat sa mga lokal isip pagkaon sa pabahaw, pinirito o gipare sa itlog ug kanon at tsara nga adunay suka og sili sa kilid. Ning sugod sa buwan sa Marso, sigurado nga moduyog ang ting-init sa Pilipinas nga mulungtad hangtod sa Mayo. Hinungdan, ang usa sa mga hunahunaon ang mga sakit nga makuha gumikan sa hilabihan ka init. Apan, ayaw og kabalaka, gumikan, ania ang pipila ka mga tips aron magpabilin nga himsog panahon sa ting-init. Una, kanunay magpabiling hydrated. Kalimti ang tanan apan ayaw lang ang pag-inom og tubig gumikan mamahimong mosangpot kini sa halapad nga health conditions. Ikaduha, likayi ang dugay nga pagbuwad sa adlaw apan kung gani dili malikayan nga mainitan hala paggamit og mga sun protection sama sa payong, kalo ug uban pa. Kawasan Falls. Anaa na himutang ang Kawasan Falls sa Badian, habagatang bahin sa Sugbo. Ang matahom nga waterfalls na bantog gumikan sa turquoise blue nga tubig niini. Kung diin, mamahimo nga mag-enjoy ang mga bisita sa paglangoy, bamboo rafting o canyoneering adventures. Ampaw sa Karkara. Ang ampaw ginama sa linuto nga puti nga bugas kasagaran ang mga salina. Gipaoga kini sa adlaw sulod sa mga 4 ka oras. Giprito sa init nga mantika para muburot. Ang tradisyonal nga ampaw puti ang kolor. Apan, daghang moderno mga variant o tinina nga lain-lain nga kolor aron mas makadani sa mga bata. Diri sa Sugbo, dili kompleto ang imong pagbiyahe, ilabi na kung mopauli ka sa inyong tagsa-tagsa ka mga probinsya nga wala kay dalang nga ampaw. Gawas sa kagumkom, malingaw pod ka ni iniog usap. Ang tubig hinungdanon sa pagpreserbar sa kinabuhi, apan kini usa ka limitado nga produkto. Ingon man nga 3% lang niini ang presko nga mainom sa tawo ug ang uban dili na angayan nga imnon. Gani,
Kung dili kini igo nga matipigan ang tibuok kalibutan, sigurado nga mag-antos. Hinungdan aniya kami aron sa pagsabwag sa mga pamaagi kung unsaon pagtipig o pagdaginot og tubig. Ilabi na ning panahon sa huwaw. Sama sa paghatag og pagtagad sa mga leaky taps. Gumikan ang pagsusi sa mga adunay tulo makaluwas kini sa pagkausik. Usa ka practical nga tip aron malampuson nga mahimo kini mao ang pagtan-aw sa imong metro usa o duha ka oras sa wala pa og pagkahuman nga walay tubig. Gani, siguruha nga ipaayo kini sa usa ka profesional. Buhata kini nga batasan ka usa sa matag duha ka semana aron masiguro nga ang imong sistema sa tubig luwas sa pagtulo. Ingon man, ayo pagdugay og kaligo tungod ang dali nga pagaligo dili lang maghatag kanimo og dugang oras sa paghimo sa laing buhatonon apan makadaginot usab ka og tubig ug uban pa. Magillans Cross, nahimutang sa Cebu City sa maong makasaysayanon nga dapit. Balik ta mga kabombo sa tuang tulumanon ang Dr. Bombo sa gihapon ako inyuhang magkauban Bombo Suzette Bacal Raffles. Mga kabombo, no, sa akuan ng giistorya kaganiha, ato ang pagahisgutan mga kabombo, ang may kalabutan ni ini kirong bad breath mga kabombo. Apan naigiingon ba nga, it's more than just a bad breath mga kabombo. So aduna siya medical term mga kabombo, no, nga gitawag og halitosis mga kabombo. So, kana siya, mao'y ato ang pagahisgutan o ato ang pagatukion, mga kabombo. Of course, kauban ng usa ka eksperto. Kay, dili man mga kabombo, no? I mean, I'm not an expert, mga kabombo, no? Nagdala lang tas programas Dr. Bombo. So, mas maayo nga, aduna gid tay mga eksperto na ato ang makauban, mga kabombo, sa ato ang tulumanon. So, ang kining gitawag, mga kabombo, nga halitosis, unsa man ni siya, mga kabombo, no? Atong una nga ipangutana jud kung unsa man ni siya. Kay moingon baya nga it's more than just a bad breath, mga kabombo. So kung ang medical term is halitosis, unsay buot ipasabot ini, mga kabombo. Ato ang kabuton ang linya, mga kabombo, sa ato ang guest, no? Kanunay sa matag adlaw nga Domingo, mga kabombo, si Dr. Jonel Dalanon, mga kabombo, aron mas mupasabot, no, sa ato karon nga hisgutanan, mga kabombo. Aron kamo usab, no, nga magiyahan, mga kabombo, unya dili pud mo kanang judge dayon sa mga tao nga feeling nyo, mga kabombo, kay kana bang baho ug ba. No, dili mo judge dayon, mga kabombo, sa usa ka tawo nga baho siya ba. No? So kamong mga nagpaminaw karon sa radyo, nagtanaw sa tong Facebook Live, kung inyuhan ni, mga kabombo, no, nga madunggan ato ang hisgutanan karon, maybe, no, mo stop na mo og judge sa mga tawo na baho ug ba. Instead, inyuhang i-guide, mga kabombo, kung unsang ilahang angayan nga buhaton. O kana, mga kabombo, no, stay tuned sa ato karon nga hisgutanan kay kuan kay ni siya ba kana bang common sub, mga kabombo, no, naagay mga tao ang di ang mga kabombo matawag nato sila og bad breath, mga kabombo. So di ang mga kabombo, no, naka-standby na sa pika sa linya, no, si Dr. Jonel Dalanon, mga kabombo, sa ka-professor sa dentistry, at the same time ang former president sa Philippine Dental Association Cebu Chapter, mga kabombo, at the same time, no, pinakauna nga regular member sa National Research Council of the Philippines, sukad pa ni atong 1993. At nga i-welcome, mga kabombo, once again, Dr. Jonel Dalanon. Dr. Jonel, maayong hapon, si Bombo Suzette ni mo makauban. May hapon na Bombo Suzette Raffles o may hapon diya sa atong mga suging paminaw unta na kinaotang malinawon ng ato ang Domingo gatong Semana Santa. Yes. So Dr. Jonel, no, sa ako anang gihingon sa nakalabay nga Domingo, ang ato ang hisgutanan karon kay may kalabutan, no, ining halitosis, no, unya sa iya karon nga termino nga bad breath, Dr. Jonel. So una na kung pangutana, no, unsa man ni
ang halitosis, Dr. Janelle? O nga naman nga moingon ta nga, it's more than just a bad breath. Sige, Bumbo Suset, salamat kayo sa pag-imbita na ako. Sa perminal nga pag-imbita na ako kada Domingo. Unya, imuhan na nasulti ganina nga ang kaning halitosis, pasabutan ni kay bad breath. So, ang bad breath, pasabutan na ang gininhawa na to, baho. Kung mo ginhawa ta, atong nang matrace kung asa na siya gikan. So, pasabutan na, dili lang sa baba. So, magginhawa ta, gikan gina sa to ang respiratory tract. So pasabutan na kung ang atuang respiratory tract sa natay problema sa itong pagginhawa, posible nga maunay rason nga nung natay bad breath or bahuan ng atong gininhawaan. After sa atuang respiratory system, natay atuang sa oral nato nga problema. So kung ang atuang baba, ang atuang ngipon na ay dunot, atong baba na ay sakit, posible pod nga kana mo'y rason nga nung baho ang atuang gininhawaan. Unya ang pag-inom o kining mga ilinong makahubog, ang pagpanigarilyo, unya pagkaon na to og kining mga pagkaon nga kaning naay mga lamas nga pareha sa ahos, usap ni sa kahinungdan nga nung baho ang ato ang gininhawaan. I see. So mauna ang ilahang giingon, Dr. Janelle, no, nga dili sa tanang higayon nga kung baho ug ba ang usa ka tawo, pila ka semana na siyang wala na toothbrush, Doc. Sakto kayo, Bumbo Suset, no? Daghan po kayong sakit nga medical ang posibleng hinungdan nga nganong natay baho nga gininhawaan. Usa na niini ang kining mga tawo nga naay sakit nga diabetes o di ba ka sakit sa liver or sa kidney. Kung nanay sakit ana, posibleng ang gininhawaan po mo baho. Unya para masulbad niya ang baho nga gininhawaan sa ato ang mga pasyente o mga tao, dapat ang ato aling yung pag-toothbrush or pag-alaga nato sa ato ang ngipon sa ato baba, dapat regular lang gid siya. So kung bad breath ang usa ka tawo, Dr. Janelle, dili siya dapat no nga kana bang isa walang bahala lang kay that would mean or maybe posible nga dunay mga underlying nga diseases na siya nga gibati, Dr. Janelle. Kayo, Bumbo Suset. Ningon man ta atong panahon sa COVID-19 nga ang kining ato ang mga dentista mo ni siya mga frontliners o kining unang depensa batok sa mga sakit nga naman. Kaya ang kining mga dentista sa ilang mga dental clinic maka-detect ni siya og kining mga sakit dili lang sa baba og sa ngipon kundi mga systemic food nga mga diseases kay sa imong pagsulti ganina ang kining bad breath posible nga dili lang gikan sa baba kundi gikan sa mga systemic nga mga sakit. And aside from diseases, Dr. Janelle, no, cause pod ni ini karong bad breath could be like mouth, nose, and throat conditions, Dr. Janelle? Yes, po pwede. So, sa ato ang gisulti ganina, kung asa ta mo ginhawa, asa gikan natong pagginhawa, ngadto na to pwedeng matrace kung unsa ang source good nga baho ang baba sa usa ka pasyente. So, dili lang kay tungod ang ngipon na ay bangag or kining dunot na ang ngipon o di ba kaha sa naay problema sa ilong, nag-clog, kundi naapod na siya sa ilawom nga parte sa tuang lawas. Kung nanay problema, like sa atong gisulti ganina, ang kidney or liver, naay problema, or di ba ka, naay diabetes ang usa ka tawo, posible nga mo nay cause sa tuang bad breath or baho nga pagginhawa. So, Dr. Janelle, kining when we say like nose condition, so for example, ang tao, adunay sinus, no? So, pwede na siya. It can cause halitosis, Dr. Janelle? Yes, but ato lang i-correct gamay, Bumbo Suset, kitang tanang tao, nagitay sinus. Ang correct term na sa sakit or infection or inflammation ng sinusitis. So, kung inflammation gani, naging na siya sumpay nga itis. So, sinusitis, pasabutan na inflammation sa sinus. Kung naatay inflammation na sa atong sinus, na mga bacteria nga nakapalibot sa atong sinus, ang kanang bunong sinus na siya lungag na siya nga normal sa anatomy.
sa atuang kuan, sa atuang parte sa atong lawas para na siya mo resonate ang atuang tingog, nindot atong paginhawa. Pero kung kini siya ma-infected, ang mga tanan pong kagaw, mabutangan po na siya kining mga nana, mo na nga kung adto na siya mupundo ang atong mga nana, atong mga bakterya, mubaho gina ang ato ang gininhawaan pod. Mo na ang imong ganina nga ang sinusitis mga cause of bad breath. So same is true with kaning mga tonsillitis pod sa ato ang throat, Dr. Janelle. Yes kayo. Anything nga kining nai-infection sa imong pangsulti nga mga itis, tonsillitis, sinusitis, kana siya tanan mga infection. So kana siya nag-carry kaning mga bacteria sa parte sa lawas. Kung naa na ganin na infection, mo-produce man na siya og kining acid nya bagaman masamara na atong parte sa atong lawas. Kung naa na siya mga bacteria diha, nya naka-produce na siya og acid, kung naa na infection sa parte ana, mo-produce na siya og baho. Nga asa man nagawas ang tanang baho kundi sa mga lungag nga gawasanan sa ato ang lawas, so atong paginhawa. Mo na nga baho atong paginhawa. Okay. And Dr. Janelle, no, daghan sa mga tao karon nga conscious na kaayo sa panglawas, no? And nag-start na og kining ilahang pag-diet, Dr. Janelle. So, in what way man kaha, no? Ang kining mga gitawag nga crash diets usab na maka-cause man day gihapon siya aning halitosis, Dr. Janelle? Natay mga condition nga medical nga pareha ng anorexia or bulimia nga kung sobraan na po kita nga atong iluwa ang atong pagkaon tungod lang kay di ta gusto nga mutambok, gusto ta nga daot kita kay mao na para nato gwapa or gwapo or macho or sexy, mo na nga inigluwa nato sa pagkaon or di nato makontrol nga kadugayan muluwa na siya iyaha na siya kauban nga acid. Mo na kaning acid like atong gisirahan ganina nga kung nana nagi-acid gani production, mao na po ang sinugdanan sa pagkabaho sa atong baba. So atong sultihan atong mga tigpaminaw nga napo na siya bati nga ikahatag ang kining pag-diet nato kanang pagluwa sa atong pagkaon. So di gud ta dapat kay bati na siya nga practice kanang pagka-anorexic kay maka-cause na siya og kanang sakit sa atong kalawasan ng systemic, kunya maka-cause na siya og problema sa atong ngipon o pagkabaho sa atong gininhawaan. Dr. Janelle, usa sa ni gawas no sa ako ang pagbasa-basa gamay sa ato ang topic karon, Doc. Kay nag-usa sa mga hinungdan no or causes ni ining halitosis, no, kay ang kini karong pagpanigarilyo, Dr. Janelle. So kung maghisgot ta og pagpanigarilyo, nag-uso man pud karon ang vaping, no? So same is true ba sila og epekto sa kanang gininhawaan sa usa ka tawo kaning pag-vape og ang pag-smoke gyud og kaning traditional nga sigarilyo? Yes, pambususat mayo kay mo ginin nakanindot nimo kay mag-research ka, magbasa ka. Gamay. Bato pa siyang panikiduki nga ang kining panigarilyo, panabako, maka-cause niya siya og kining bad breath or xerostomia, halitosis. Ang kaning magong halitosis nga caused by pagpanigarilyo, ang sigarilyo maka-cause of dry mouth, nga mao imong gisulti ganina pud katong nilabay nga mga Domingo nga gitawag na to og xerostomia. So kining xerostomia or dry mouth can be caused by a lot of reasons. Usa na ang pagpanigarilyo. So kung manigarilyo, either panabako man or kining vape, pareha na siya ang epekto. Mo na nga daghan ng mga pagtuon nga gihimo nga nigawas nga ang paggamit og vape pareha ra gyapon ang epekto sa kung manigarilyo ka. Nya mas lisod gani ni ang vape kay mas concentrated na ang nicotine nga nakabutang sa vape. I see. So even di ay nga kani magong vaping kay ang kaning vape naa siya lain-lain nga flavor, Dr. Janelle. So bisan pa di ay sa iyang mga humot kaayo no nga flavor ang mo gawas aso humot kaayo, Dr. Janelle, no, magka-addict. Pero but still
maka-cause gihapon siya og bad breath, Dr. Jonel? Yes, kayo. Siguro, murag, marketing strategy lang siguro sa mga vaping companies o kining mga tindahan nga nagbaligyo kining vape nga lain-lain og flavors o murag kumot or lami sa imuhang tutunlan. Pero in the long run, pareha ka po siya o kaning epekto sa sigarilyo kay naga man siya nicotine nga content niya ang kining kainit po gikan sa vape, pareha po sa sigarilyo nga mga cause of dry mouth sa ato ang baba. Okay. So, Dr. Jonel, no, usapod sa ako ang nabasahan, kining na gawa sa itong mga gihisgutan, is doon na po yung mga matawag na to no, nga mga rare causes no sa kining bad breath, Dr. Jonel, o daghan man ni sila. Usa sa nagkapa-struck sa ako ay kining bowel obstruction, Dr. Jonel, na maka-cause day siya, but it's a rare cause sa halitosis, Dr. Jonel. Yes, as I have said earlier, ang kining cause ato ang bad breath or halitosis, no, dapat i-trace kung asagyud na parte sa lawas ang naka-cause. So, indikaon na to, ang ato ang gikaon, dili na siya mahunong kaya sa atong baba. Musulod man na siya sa atong esophagus, mato na siya sa ato ang tiyan, mato na siya sa atong mga tinai, niya igawas na to, i-eliminate. So kung asa ana nga parte nga naay problema sa katao, like sa imong gisulti karon lang nga naay bowel obstruction. Kung naay bowel obstruction, ang baho nga naa sa imuhang intestine, dili lang na siya magpundo diha, kundi siya kagawas, mubalik na siya ngadto sa baba. And sa imong gisulti pa, it could be rare, no, rare cases na siya nga may tabo. So, Dr. Jonel, no, human nga ato karon nga nasuta, no, mga causes ni ini nga halitosis. Unsa man po yung mga posible ni ini nga mga treatment and even no mga home remedies kung di sila ka dali-dali no o gaadto sa mga eksperto gyud, Dr. Jonel? Ang ato ang pag-treat sa halitosis depende kung unsa ang cause niya. So, ato pong i-mention lang, ato nakalimutan day nga usa sa cause gyud sa bad breath or halitosis, kining pag-inom og kining mga tambal nga maka-cause ni ana. Usa sa cause nga tambal mo ni ang mga tambal sa cancer or anti-depression, anti-anxiety, or simple lang nga kining mga pain medication, maka-cause siya og kining dry mouth. So kung kana ang cause o sinugdanan sa tuang halitosis or bad breath, undangon lang siya nga tambal, kung pwede, mananghita sa atuang physician or medical doctor. Kung makaya, undangon na to para dili mo padayon ang atuang dry mouth nga maka-cause food o bad breath. So kung may tabo na, okay na. Another cause nga atong giingon ganina is poor oral hygiene, kanang dili ta mag-toothbrush, dili ta mag-floss, maggamit og mouthwash. So kung kana ang rason, simple ra kayo, mag-toothbrush ta, mag-floss ta, mag-mouthwash. O kung ang cause man gani, like pareha ta sa mga Mediterranean, mga Indian o kanang mga diet nga daghan og kanang mga ahos ug sibuyas, kung ato nang makontrol nga dili lang permanente, usa po na siya sa rason nga makontrol nato ang ato ang bad breath. Ikatulo, kung mahimo nato nga kining undangan ng ato ang pagpanabako, apil na ang pag-vape, o kining pag-inom, o kining ilinom makahubog, usap po na siya sa paagi para mahunong nato ang ato ang bad breath o maayo na ta, manindot na atong pagginhawa. Naay usap po ka kondisyon, gitawag na to Sjogren's syndrome, nga ma-cause po na siya o kining dry mouth, niya, bad breath. Ang kaning Sjogren's syndrome, spelling niya kay S-J-O-G-R-E-N. Pero ang pag-pronounce niya is Sjogren's. Ang kining Sjogren's syndrome, mura na siyang autoimmune disease nga ang immune system sa imong lawas, pugnan ang kanang pag-produce o paghimo o kining laway o kining imong luha. Di ka, sumanang dry pa imong mata, dry pa gid imong baba. So, ang pagtambal ini, directed po sa pagtambal sa Sjogren's syndrome. Kunya konektado ni sa atong mga
niagi nga mga topics kay ang kining Sjogren syndrome uban ni sa arthritis. So kung natay temporomandibular disorder pod katong atong giingon nga sakit sa apapangig, posible nga naapotay Sjogren syndrome. Pero dapat i-test pa na sa laboratory, iato pa na sa mga dentista, ipa-check kung naabag kay Sjogren syndrome. Unya kung naapotay infection, usa po na like ating gi-mention ganina nga mga tonsillitis, sinusitis, ang pagtambal po nini ato na sa mga dentista na unya ang pinaka dali gyud o pinaka sayon nga atong mahimo para matambalan ni atong bad breath ang pag-inom og tubig. So permi lang gyud ka nga mag-sip or mag-inom og tubig kada murag imong paminaw nga labi na karon nga init ang panahon. Yes. Kung dry na gyud imong baba, dapat mag-inom gyud ka permi og tubig. So ang pag-inom og tubig makatabang di lamang sa systemic nato nga lawas kundi sa ato apong oral cavity nga ang atong baba dili man imahot. All right. So Dr. Jonel, no, speaking sa baba nato, no, ang kanibang dila ay mga tao, no, or kanang sometimes magputi na gani ang dila, Dr. Jonel. No, so kanang magputi na ang dila, sir, ba, like usa may tawag ana, and usa ba na siya, no, na magkabaho sa gininhawas usa ka tawo, doc, and then unsaon man na siya paglimpyo gyud, Dr. Jonel? Kinabay uban, no, nga ilahang toothbrushan unya masamad man ang dila, Dr. Jonel? Nakahinumdum ako na nagkatawa ko kay nakahinumdum ko sa kuwang maestro nga si Dr. Sergio Damo. Ingon siya nga ang kining dila ko na mo kuno pinaka husgan nga muscle sa imong lawas. Kay masi ko no ang lubot maisa. So, balik sa ato ang istorya, no, ang kining dila, lingaw po na siyang dila kay lain-lain na siya color. Dili lang na siya puti, kundi na po na siya puwa, na po na siya itom, na po na siya green. So, kung puti man gani or green, na siya infection. Kung puti, yeast infection. Kunya ang kining puwa, pagsabutan na nga kining hapit na siya magpadunga, magdugo, dali na lang kay na siya scrape, magdugo na siya. So grabe na iyang pagka-inflame or pagka-infected nga dila. Yang itom pod naputay mga cases pod nga mo itom na depende sa unsa nga type nga infection ang sa dila. So mana atong gingon katong niaging Domingo nga dili lang ta mag-brush sa tuang mangipon, dili lang ta mag-floss, kundi apilan po na to pag-brush sa ato ang mga dila para mulimpyo ang ato ang dila kay usa ni ang atong dila nga gadala og bacteria nya pag Valentine's or kinang mga special mga occasions ang mga mag-uyab, mag-kiss magina, so importante nga limpyo before ta maghalop or unsa may atong kuanon. Okay. So, Dr. Jonel, no, ang maghisgot ta og sa kaning treatment karon, no, naabay mga ika-suggest ninyo or nimo, Dr. Jonel, anang home remedies, no? Balukas mga tao, kana bang tagsa kay mo adtog eksperto, maguna-una man gyud na, no? Kung unsay ang nilang buhaton sa ilang balay palang daan, Dr. Jonel. Well, ang pagkuan gyud ani, ang pagsulbad gyud if na kay bad breath, lisod gyud siya kung sa balay lang. So dili ko mo advice nga sa balay lang paghimuon kung unsay pagsulbad sa bad breath. Ang bad breath man gyud labaw na kung ang cause nini kay dry mouth or xerostomia, iadto na siya sa laboratory para ma-measure ang imuhang salivary flow, ang pagtulo sa laway kung sakto pa ba, ang pagkalapot sa laway kung muagas pa ba ang laway or karang sticky na ba kayo nga di na siya makatabang sa imong bakba. Kunya ang amount sa laway nga ma-produce sa imong salivary gland importante po na kay ang ato ang laway grabe ang iyang importansya sa para maka solve sa tuang bad breath. Kunya ang ako argue may kahatag nga treatment treatment para sa tuang mga sukinti paminaw sa ilang mga tagsang balay para masulbad ang bad breath pag inom og tubig, pag-brush sa ilang mga ngipon, sa ilang mga dila, pag-floss, paggamit og mouthwash, kunya
apilan ani ang pagkaon o kaning mga sakto nga pagkaon, mga green leafy vegetables nga dili lang po sobraan og kanang daghan nga mga lamas nga mga ahos ug sibuyas. Unya pag-undang sa pagpanabako o pag-inom, kana lang gyud ang ilang mabuhat. And tinuod gyud ay pod na I mean naa jay possibility gyud ay Dr. Jonel no na kining mga ingon nila ba na this is not to ako lang klaruhon na this is not to discriminate anyone or ni bisan kinsa no nga mga races, but moingon sila nga baho kuno ang kining mga Indiano no ilahang lawas ilahang gininhawaan gumikan di ay ni sila magipangaon po Dr. Jonel no kay hilig daw kani sila mga Bombay no mga mas spices ba Dr. Jonel? Oo, pero mas sigunsa nimo sultianan nila nga baho mao na attractive para sa ilaha. So ang kanilang baho usab po na siya sa normal nga pag-attract sa opposite nga gender para maibog po sila. So ang ato ang lawas, although dili ko medical doctor mag-produce ka ng mga pheromones. So kanang pheromones naturally occurring nga kanang baho sa ato nga ato ang i-produce. So secrete ng pheromones ang baho niya na usahay attractive na sa opposite nga gender. So mo na usa sa way nga kanang para maibog ang opposite gender sa ato. All right. So Dr. Jonel no, di ba naay mga naghisgot tagaganiha na adunay mga underlying causes ang kining halitosis or bad breath doc. But nga tapos kung mag-treat ta or magpa-check up ta kinahanglan no na ato ang masuta una no kung unsa joy ato ang sakit ay pa nato magkuan no ma-treat ang ato ang kanabang bad breath Dr. Jonel. But then unsaon pagkahibaw no unsaon pagkahibaw sa isa ka individual nga mao ni ang hinungdan sa iyahang bad breath Dr. Jonel? Like any other nga mga sakit, ang kining bad breath usahay or kasagaran multifactorial. So combination gyud na. Ilabi na sa mga developing countries no nga mga depressed areas nga walay may kapalit og kining maski toothbrush man lang or toothpaste man lang kay lagi unahon man nato ang atong pagkuan mga basic good nga pagkaon or puyanan. So man ang usahay nga wag tay may kapalit no. Pero pag diagnose niya na dapat step by step or systematic. Una niya na ang imuhang medical history. So pangutan ka kung naba kay sakit nga to sa mga dentista. So nagabot mo sa dental clinic pangutan ka kung unsay mga systematic or systemic ni mga disease like naba kay diabetes, naba kay kung sakit sa kidney or sa liver, or di ba like sa mong gisulti ganina nabay lower bowel obstruction nga nasinati ang usa ka pasyente. And then paghuman niya na mag dental exam or oral exam kung para matino kung nabatay or naaba or wala batay infection sa tuang baba or wa batay kini mga dunot nga ngipon nga mo'y cause. So elimination lang sa unsay mga causes para matino gyud kung unsa gyud ang sinugdanan og cause sa bad breath. Unya naaputay mga laboratory tests. So as I mentioned ganina, pwede natong ma-measure ang flow sa laway, ang gidaghanon sa laway, unya ang size sa ato ang glandula sa nga nagproduce naghimo og kining laway. So kung naay problema niya na posible nga mauna ang sinugdanan sa ato ang bad breath. Unya pwede pod nga i-measure nato ang gas nga ato ang giginhawa, pero para na sa mga advanced kay nga mga laboratory, di ko sure kung naba ni diri sa Cebu. Pero sa gawas nga nasod, like mga developed countries, ang paginhawa nato na ay i-exhale na to ang ato ang paginhawa, unya pagkahuman i-measure niya ang gas kung unsa ang content sa ato ang paginhawa. Kung daghang gani ang bacteria nga ma-measure, posible nga mao po na ang i-detect po sa sulod sa atong lawas kung unsa ang cause sa bad breath. Napangutanan nako siya Dr. Jonel no kay maybe sa pag-detect no ni ining mga sintomas sa halitosis kay difficult ba sa ato sa pag-assess no
ang kining halitosis na ni siya, etc. Dr. Jonel? Yeah, lisod pa pag-determine kung unsa ang sinugdanan sa imong bad breath, no? So sa tutunig ingon pag opening nimo nga ang kining bad breath dili lang siya makaingon ta nga bad breath kung di ka lang sa baba, kundi watakibaw kung nanatay mga nasinati nga sakit sa atong sulod sa atong lawas, mga internal organs nato na ba kahay problema like sa kidney, liver or mga intestines, kung diha nagsugod ang atong bad breath. So, Dr. Jonel, na may mga times pod na ang usa ka tawo mismo kay dili siya ka baho gani gyud sa iyang kaugalingon nga baho na day siya o gininhawaan, Dr. Jonel? Yeah, like mura na siya og kanang naanad na ka og puyo og kanang baho nga lugar. So kung naanad na ka sa imong baho pod, di na po ka kaingon nga kanang baho akong baba. So naanad na ka nga inanag gyud ang baho sa imong baba, na immune na ka. Like imong gisulti like mga tao sa laing nasod nga ang ilahang diet kining mga sibuyas nga everyday staple na gid nila nga pagkaon, di na po na sila makaingon pud nga kanang lahi ilahang baho nga masing moadto mo sa laing nasod, di na sila sensitive nga mao na ilahang baho kay mao na ilang naandan. So mao po na sa baho sa atong baba. Mao na nga importante gyud nga dili lang kita mamahimo nga kanang mag-judge kung nanabatay bad breath. Mao moadto kita sa atong mga dentista magpa-test, kung ingon kay dentista magpa-lab test kay para mahibaw-an gyud kung unsay rason sa imong bad breath mas maayo. Alright. Dr. Jonel Dalanon, Doc, imuha na lang karon no nga tambag sa ato ang mga Facebook viewers, ingon man sa mga nagpaminaw karon sa ilahang tagsa-tagsa ka mga radyo. Go ahead, Dr. Jonel. Okay. Salamat mo po no sa kahigayunan nga may kipaambit sa nato ang nahibaw-an when it comes to oral health. So ang una gyud nga gusto nako nga isulti sa atong masuking tigpaminaw karon nga kining bad breath or halitosis dili lamang kini sakit sa atuang baba, kundi posible nga sakit na ni sa atong internal organ. So mas maayo nga kung atuang nasinati nga nanatay bad breath or pagkabaho sa atong gininhawaan, moadto na sa atong mga suking dentista para mahibawan kung unsa gyud ang rason nga nung naatay bad breath. Kunya ikaduha, ang pagmintinar sa atuang good oral hygiene. So mag-toothbrush kita kada adlaw, 2 times a day kung mahimo. Unya paggamit og mouthwash, pag-floss, unya apil sa atong pag-toothbrush, mao ni ang atuang pag-brush sa atuang mga dila. Kay kini mga dila sa atong gi-mention ganina nga usap po ni siya sa mga parte sa atong lawas nga maka-harbor or makadala og mga bacteria ug cause sa atong bad breath. Unya ikatulo, ang pagkaon og sakto nga dili sobraan sa mga lamas like mga sibuyas or ahos. Unya ang pag-inom pud og kining mga ilimnong makahubog, kung mahimo atong i-minimize or i-avoid nato all throughout. Unya ang pagpanabako, even ang kining paggamit og vape, unta dili na ta magamit na kay makadaot na siya sa atong baga, makadaot na siya sa atuang baba o sa atong makabaho sa atong gininhawaan. Unya maka-cause na siya og kining cancer. So bati gyud kay na siya nga practice ang pagpanabako. Sunod ang pag-inom, labi na karong mga panahon sa tag-init, pag-inom og tubig. Kung mahimo magdatog ka ng mga canister or butanganan sa tubig sa itong trabahoan, labi na karong panahon sa tag-init kay para ang atuang baba dili muuga o usa na siya sa cause sa atuang bad breath. Unya pagkahuman, kung nanagani tay bangag o lungag sa atong ngipon, bumpo suset paminaw ani ha. Kung lungag sa atong ngipon, dapat ayato na nasa dentista kay posible nga mao nay cause sa bad breath. Nya lahi kini nga bati kini siya kung maghalok o mag-kiss sa itong mga uyab niya. Pagkahuman natin lungag sa itong ngipon, mao nay cause sa bad breath, so dapat iato na siya sa dentista.
again, dili ta makasulti nga ang atuang bad breath diha lang sa atuang baba or ngipon. So dapat i-check na siya ngadto sa dentista o magpa-lab test. Usa pod sa paagi para ma-stimulate ang atuang laway nga makatabang sa atong bad breath, no, ang pag-chew o kining mga sugarless gum kay or di ba kaha sugarless nga mga candy kay para muagas or mudaghan ang kining laway sa atuang baba para makatabang sa dry mouth sa atuang baba. Alright. With that point, Dr. Jonel Dalanon, sir, daghan kaayong salamat no sa imuhang paghatag og higayon sa Bombo Radio Cebu sa tuang nga tulumanong Dr. Bombo. Daghang salamat po, Bombo Suset, basta Radyo Bombo. Dr. Jonel Dalanon, mga kabombo, no, usa ka professor sa dentistry and ang former no or kanhi presidente mga kabombo sa Philippine Dental Association Cebu Chapter mga kabombo. Datay 46 minutos ang nakalabay sa alas 3 sa hapon. Sa di pa kita mo padayon sa unahan ato nang palutson mga importanteng painomdom sa Pikas Dawak. Standby. Ang tubig hinungdanon sa pagpreserbar sa kinabuhi apan kini usa ka limitado nga produkto. Ingon man nga 3% lang niini ang presko nga mainom sa tawo ug ang uban dili na angayan nga imnon. Gani, kung dili kini igo nga matipigan ang tibuok kalibutan, sigurado nga mag-antos. Hinungdan, aniya kami aron sa pagsabwag sa mga pamaagi kung unsaon pagtipig o pagdaginot og tubig. Ilabi na ning panahon sa huwaw. Sama sa paghatag og pagtagad sa mga leaky taps. Gumikan ang pagsusi sa mga adunay tulo makaluwas kini sa pagkausik. Usa ka practical nga tip aron malampuson nga mahimo kini mao ang pagtan-aw sa imong metro usa o duha ka oras sa wala pa og pagkahuman nga walay tubig. Gani, siguruha nga ipaayo kini sa usa ka profesional. Buhata kini nga batasan ka usa sa matag duha ka semana aron masiguro nga ang imong sistema sa tubig luwas sa pagtulo. Ingon man, ayo pagdugay og kaligo tungod ang dali nga pagaligo dili lang maghatag kanimo og dugang oras sa paghimo sa laing buhatonon. Apan makadaginot usab ka og tubig ug uban pa. Magillans Cross nahimutang sa Cebu City. Sa maong makasaysayanon nga dapit, nahimutang ang cross nga gituohang giugbok ni Ferdinand Magellan ni adtong 1521 nga nagsimbolo sa pagpaila sa Kristyanismo sa Pilipinas. Chorizo di Cebu. Ang chorizo, usa ka pork sausage nga natagamtam sa lain-laing mga bahin sa kalibutan. Lakip ang North ug South America, Mexico, Spain, Europe ug uban pa. Apan, lahira ang lami sa chorizo dinhi sa Sugbo. Ning nagsingabot nga Kwaresma og Semana Santa, diin ang pagsaulog sa labing sagrado nga panahon sa liturhikanhon nga kalendaryo. Ang Semana Santa naglakip sa labing solemn nga mga pagsaulog ug malipayong mga pesta sa simbahan. Ingon man ang talagsaon, matahom og napuno sa yugto sa panahon nga nagsugod sa Palm Sunday sa Marso 24, sundan sa Holy Thursday sa Marso 28. Ingon man ang Good Friday sa Marso 29, sundan sa Easter Vigil sa Marso 30, ug ang Pagkabanhaw sa Marso 31. Atong isaulog ning Semana Santa sa pagpamalandong, pagampo ug sakripisyo uban ang abli nga kasing-kasing ug huna-huna. Pinaagi sa pagpuasa ug paglikay, mas gihiusa nato ang atong mga kaugalingon sa pag-antos ni Kristo ug nangandam alang sa kalipay sa iyang pagkabanhaw. Hinaot nga kining panahon sa Kwaresma mahimong panahon sa pagbag-o ug espirituhanong pagtubo alang sa matag usa kanato. Lechon di Cebu. Dili ta makahisgot bahin sa mga sikat nga pagkaon sa Sugbo nga dili maghisgot sa lechon. Ang lechon mao pangunang pagkaon sa halos tanang okasyon sa mga Pilipino, gikan sa adlaw na tawhan hangtod sa kasal, hangtod sa Pasko. Dili gyud makumpleto ang selebrasyon kung walay lechon sa lamisa. Danggit, laing ilhanan ko maghisgot usab kita og Sugbo o sa kadilkasi nga sikat sa laing rehiyon o ginguman sa laing nasod nga gikan sa atua. Ug mao kini ang danggit, inasinan, pinauga sa adlaw nga rabbit fish.
ang mga isda gipikas. Dili na mapugnan ang pagtaas sa temperatura nga musangpot sa mga heatwave nga og dugay nga tinginit. Kini mamahimong mo resulta sa pagkunhod sa supply sa tubig, makaapekto sa agrikultura ug sa adlaw-adlaw nga makalihukan nga nanginahanglan og tubig. Hinungdan ganing pagsulod sa Marso, hilabihan ang pahimbangno sa mga ahensya ingon man ang mga sakop sa mga kabomberohan nga doble nga magbinantayon ug makig-cooperate aron makunhuran ang mga sunog nga muulbo din usa sa mga gipangandaman tungod sa kainit sa panahon. Gani, ang kaning kainit nga natagamtaman na sa pipila ka bahin sa nasod, mulungtad pa kini sa buwan sa Hunyo, hinungdan nga kinahanglan ang matag-usa ka nato batasanon ang mag-save og tubig. Basilica Minore del Santo Niño. Ang Basilica Minore del Santo Niño, usa na usab, kamakasaysayanong simbahan sa dakbayan sa Sugbo. Mao kini ang Pinoy-anan sa gitahod nga estatwa sa Santo Niño. Ang Basilica, usa ka pilgrimage site ug usa ka testamento sa lawom nga pagtuo sa Sugbo. Danggit, laing ilhanan ko maghisgot usab kita og Sugbo, usa ka dilkasi nga sikat sa laing rehiyon o ginguman sa laing nasod nga gikan sa atua. Ug mao kini ang danggit, inasinan, pinauga sa adlaw nga rabbit fish. Ang mga isda gipikas, gilimpyuhan, giasinan o gibulad sa mga dry rocks sa ilawom sa adlaw. Ang danggit, sikat sa mga lokal isip pagkaon sa pamahaw, pinirito o gipari sa itlog ug kanon at tsara nga adunay suka ug sili sa kilid. Ning sugod sa buwan sa Marso, sigurado nga moduyog ang ting-init sa Pilipinas nga mulungtad hangtod sa Mayo. Hinungdan, ang usa sa mga hunahunahon ang mga sakit nga makuha gumikan sa hilabihan ka init. Apan, ayaw og kabalaka, gumikan, ania ang pipila ka mga tips aron magpabilin nga himsog panahon sa ting-init. Una, kanunay magpabiling hydrated. Kalimti ang tanan apan ayaw lang ang pag-inom og tubig gumikan mamahimong mosangpot kini sa halapad nga health conditions. Ikaduha, likayi ang dugay nga pagbuwad sa adlaw apan kung gani dili malikayan nga mainitan hala paggamit og mga sun protection sama sa payong, kalo ug uban pa. Kawasan Falls. Anaa na himutang ang Kawasan Falls sa Badian, habagatang bahin sa Sugbo. Ang matahom nga waterfalls na bantog gumikan sa turquoise blue nga tubig niini. Kung diin, mamahimo nga mag-enjoy ang mga bisita sa paglangoy, bamboo rafting o canyoneering adventures. Ampaw sa Karkara. Ang ampaw ginama sa linuto nga puti nga bugas kasagaran ang mga salina. Gipaoga kini sa adlaw sulod sa mga 4 ka oras. Giprito sa init nga mantika para muburot. Ang tradisyonal nga ampaw puti ang kolor. Apan, daghang moderno mga variant og tinina nga lain-lain nga kolor aron mas makadani sa mga bata. Diri sa Sugbo, dili kompleto ang imong pagbiyahe, ilabi na kung mopauli ka sa inyong tagsa-tagsa ka mga probinsya nga wala kay dalang nga ampaw. Gawas sa kagumkom, malingaw pod ka ni iniog usap. Ang tubig hinungdanon sa pagpreserbar sa kinabuhi apan kini usa ka limitado nga produkto. Ingon man nga 3% lang niini ang presko nga mainom sa tawo ug ang uban dili na angayan nga imnon. Gani, kung dili kini Nga kabombo sa tuang tulumanon, ang Dr. Bombo sa gihapon. Ako inyo nga makauban na Bombo Suzat baka sa Raffles. O nga mga kabombo ato nga nakauban no si Dr. Jonel Dalanon. Di na to ang gihisgutan ang kining halitosis mga kabombo or in short bad breath mga kabombo no. Baho o kinibang ginhawa mga kabombo. No? So ato ang nahisgutan no iyahang causes, ang iyahang treatment mga kabombo unsay angayan ninyo nga buhaton no kung sa lantaw na ninyo mga kabombo kay nibaho na no ang inyong ginhawa or kana bang ni baho na mga kabombo inyong bakba no kay ana mga kabombo no instead of baho o ginhawa moingon og baho og bakba okay diha man gikas bakba good mga kabombo man moingon sila nga baho kag bakba no or baho nga bakba mga kabombo so ang baho
nga ginhawa or bad breath mga kabumbo, naa siya'y daghan na mga causes, no? O maunay angayan ninyo mga kabumbo nga sutaon. Ngano man nga ikaw mga kabumbo baho man ang imuhang ginhawa. Unya kana ra bang mga ingon ni ana mga kabumbo, no, kay it can cause mga psychological distresses mga kabumbo, no? It can cause psychological distress. Daghan kaayo kag kana ba makawala man gud siya sa confidence, no? Dili naka-confident mga kabumbo once na baho kag baba, no? Once mga kabumbo na naa kay bad breath, no? So kana bang psychologically maggunahuna na ka mga kabumbo na maulaw ka. So kuan kay siya kana bang makasamo kasi imong hunahuna maka-bothered sa mga kabumbo, no? Mao na nga dili naka-confident mga kabumbo makig-istorya, di naka-confident na mo speak, no? Kay gumikan mahadlok ka mga kabumbo nga masaway ka nga baho kag baba. So sa tanan usab, no, nga nagpaminaw, dili na to i-judge dayon ang usa ka tawo nga ngano man nga baho sa baba. Dili na to i-judge siya mga kabumbo. Kamo mga nagpaminaw sa radyo, no, nagtan-aw sa to ang Facebook live, kung nakapaminaw mo kaganiha, no, sa to ang discussion with Dr. Jonel Dalanon mga kabumbo, hopefully nga nakat-on mo mga kabumbo. And from now on, dili mo judge sa usa ka tawo ngano man nga naa siya'y bad breath mga kabumbo. Instead, no, para dili siya ma-offend nga moingon lang kag kalit nga baho lagi kag baba, or moingon lang kag kalit nga ngano day baho kag baba, no? Ma-offend ang tao mga kabumbo. It's not what you say mga kabumbo, but it's how you say it, no? Kung moingon lang kag kalit mga kabumbo ba nga kanang nga baho lagi kag baba, no, kanang kuan lagi kanang ngano day baho kag baba, no? Maka-offend gid kag tao ni anak mga kabumbo. But kung imuha siyang giyahan, no, sa kana bang educational way mga kabumbo, no, then pwede base sa inyuhang nahibaw-an karon, no? Ayahay kay mga nagpaminaw karon mga kabumbo, kay at least nasayod mo, no, nakat-on mo karon sa kining gitawag nga halitosis or bad breath, no, nga daghan day sa causes mga kabumbo na makaingon ta nga it's just more than a bad breath mga kabumbo. Nga wala na nagagikan sa baba tanan. Dili kay kung moingon ta nga ang tao kay baho og ginhawa, ang tao baho og baba, gikan na sa iyang baba tanan mga kabumbo. No, nga wa na siya panutbrush, unsa na diha mga kabumbo, pila na sa kabuwan nga way panutbrush, ang tanan dili gumikan sa iyang baba mga kabumbo. But still usara na siya. Usa siya sa mga potential causes mga kabumbo, no, nga ngano man ang tao ngano man nga baho siya ug baba. So mao na do ang gihisgutan kaganiha mga kabumbo with Dr. Jonel, no, nga ang mga hinungdan posible mga kabumbo ang pagpanigarilyo, no, either traditional cigarettes mga kabumbo katong kanang mapalit ninyo karon nga mahal na kaayo, no, nga sigarilyo. Even ang kanang bag-o karon, no, nga gigamit sa mga batan-on mga kabumbo, no, mga cool kids. Even naapoy mga hamtong na nanarbaho mga kabumbo nga dili na mo palit og sigarilyo, instead nag-vape na mga kabumbo. So ma-vape man o kanang sigarilyo mga kabumbo, pareho ra og epekto. No, posible gid siya nga maka-cause og halitosis mga kabumbo or bad breath. Mamahimo usab, matud pa ni Dr. Jonel mga kabumbo, ang inyuhang gipangkaon, no? Ang pag-intake ninyo og pagkaon mga kabumbo, mao nga usa sa mga hinungdan nga baho ang imuhang ginhawa. So hilig ka muka og mga bumbay, hilig ka muka og mga kabumbo og ahos, no? May ana ba? Maka-cause na siya og bad breath mga kabumbo. So example to nato kaganiha, no, nga why is it nga kana bang ang mga Indian mga kabumbo na ingana man sila, no, na baho kuno mga kabumbo ug kanang lawas, no, na body odor mga kabumbo, ilang bahog ba something ana
It's because no sa ilahang traditional na kultura na nila mga kabumbo na mukaon no ng mga matang sa spices. Unya matud pang Dr. Junel kaganiha, it's one way daw of pag-attract sa ilahang opposite sex. Ingana day na. No kay murag lahi man dinis ato mga kabumbo, ganahan ka nga magpa-attract sa imong opposite sex. No nay ubang mga lalaki mga kabumbo grabe kaayo mag-perfume. No kay mura nagikaligo mga kabumbo ang perfume. No kay lagi na mga lalaki baya nging anak pod mga kabumbo. No nga grabe kaayo murag naligo no o gana bang naligo mga kabumbo sa ilahang perfume. Mao na one way of pag-attract sa opposite sex mga kabumbo. Lahi dito sa ilahang kultura, no? Atong naibaw ang Dr. Junel ganiha. Yang ana di ay mga kabumbo no, pag-attract sa opposite sex. So mao na ang food mga kabumbo maka-cause og halitosis. Ang dry mouth, no, samot na karong panahona mga kabumbo nga El Nino pero nag-uwan kuno karon. Sa mga walay agas diha mga kabumbo na kay gauwan man kuno pagpundo na dayon mog tubig, rain harvesting mga kabumbo para naamoy pundong tubig diha gamitan ninyong uwan pahimusling uwan kay nag-uwan man kuno. But then ang kanang uwan-uwan mga kabumbo kanang uwan karon no wa nagpasabot nga El Nino di na ta mag-uwan but gamay lang yun no gamay lang ang uwan mga kabumbo. So moingon tag dry mouth, uga ang bakba, and that is because mga kabumbo di na masig inom tubig no uga imong bakba mga kabumbo unya nagkuwang na ka sa kana bang saliva mga kabumbo. No, so kinahanglan sab na sa ang imuhang bakba mga kabumbo kay dili sa dry. The more na dry imuhang bakba, no, maka-cause pud na siya og bad breath mga kabumbo. And kani, no, sa inyohan ang giingon nga bahom ngagbabaw magay panutbrush magay toothbrush. No, and that is because mga kabumbo no usa pud na siya sa potential causes ang dental hygiene mga kabumbo. No, kinahanglan sa gihapon ang dental hygiene. Ang inyo sa gihapon na mga kabumbo at timanon, no? Mag-toothbrush gihapon mo, mga kabumbo, unya adto mo sa inyohang mga dentista, no? Pa-cleaning mo mga kabumbo sa inyohang ngipon, unya ang inyohang dila mga kabumbo, no? Inyohan ang limpyuhan, unya lantawa. Wa ba mo'y mga dunot mga kabumbo sa inyong ngipon, no? Or nabay kinahanglan na diha mga kabumbo nga ibton nga ngipon, kay para di isa mga kabumbo makakos sa imuhang bad breath. Crash diets mga kabumbo, kaning mga diets ninyo, no? Kinahanglan po na ninyo mga kabumbo nga atimanon. Kay nagdiet-diet ka diha mga kabumbo, niniwang man tuod ka, ni slim man tuod ka, ni perfect body man tuod ka, pero mga kabumbo, na bad breath man sad ka. 3 minutos sa kalabay sa alas 4 sa hapon, ato nang palutson, mga importanteng pahinumdum sa Pikas Lawak. Standby.